Nak, asa na imong mama? Walay ko kita sa mama. Dati gipalit siguro no. Hala pa, wala ra ba ko kabantay pa kung asa siya ni Adto? Basi nagpalit gyud to sa atong sudanon pa, kay wala ra ba tay sudanon pa? Kapuya, uy. Pahuway sa kadiyot. Kapuya, uy. Grabe ya ito mga nanglugos na ko, uy. Tulungan to kabuok. Ang isa, kusog kayo mo langkat sa kong tapay-tapay. Oh my God. Ang isa, kusog kayo patakilid, patuwad. Ang isa, kusog kayo mo tutoy. Gabi ya ito nila, uy. Luya ko, uy. Grabe dyan manglugos mga tawhana. Kapuyag dagan eh. Pero giganahan biya ko gamay. Pero naluoy lang ko sa usa. Kay ang isa, kusog kay mututoy. Agay! Ay, madto ko sa kumbana, bi. Para madakpan tong tulo ka buok ng lugos na ko. Pakuyog ko sa police station. Karon lang mo. Makabawas jud ko ninyong tulo. Ipadakop jud tamon tulo. Susao man diro nak. Nabalakay ko sa mong mama nak. Ang tukar wa pa na uli. Unsa nang oras ah? Ganiya pa tong buntag. Karon mo hapit ng hapon. Asa ka tayo mong inahan ka? O ba kayo nahitabo ato? O bitaw pa no, nabalaka pod biya ko mama pa. Hala, hala naman si mama pa oh. Tara oh. Oh my God. Oh, nga naman ka hani. Nagdagan na si mama. Nagdagan lagi ka. Bitaw pa, nga namang nagdagan ka ma. Kapuya. Naon sa man di ka? Ani? Kapuya. Puyag dagan, oy. Hani, kuyugi sa kubi. Kuyugi ko ato police station. Ipadakop ko tong tulo ka buok. Nang lugos na ko. Pero naluoy ko sa usa. Di lang ko to ipadakop. Murag way mama. Kusog kay mo tutoy. Luoy ko kayo. Ay!